Ang Ginoo manaa kadinyo. Manausap kanin. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayawan ka o Ginoo. Nagkaduol na si Jesus sa syudad ug sa iyang pagkakita niini mihilak siya ug miingon, kung nasayod kapaunta karong adlawa kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw. Apan karon dili ka makakita niini. Kay moabot ang mga adlaw nga likusan ka sa imong mga kaaway ug alihan ka ug atakihon nila sa tanang dapit. Gunobon ka sa hingpit ug laglagon ang mga tao nga nagpuyo diha kanimo. Walay usa ka bato nga ibilin nila sa nahimutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon sa pag-anhi sa Dios aron pagluwas kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa dito pamisbukid sa una, gamay raman to among balay, nipa ang atop. Mutingog na gaya ng wakwak. Ikaw mo, magnayo sa yan tingog, wakwak, mga ubansan, magkwi. Kaming mga bata, muluklok mi sa among amahan o inahan, kaya naaramasan sila tupad na mo. Luklok yun, bukot sa habol nga kanang sako. Di gid mi mo distansya sa among amahan o inahan, mag-ilog mig paduol, gagmay pa mi ba? Naon sa may labot ana sa imong gibasa pader. Si Jesus niabot siya isip atong manluluwas, pero wa man siya dawata, gisalikway man siya sa mga Hudiyo, labi na dito sa Jerusalem, motong nihilak siya kay ingon siya, ni aman unta ko, nipaduol na ko ninyo, pero nipalayo man hinuon mo nako. Mura siya himungaan, kakita mo himungaan nga ang iyang piso iya ginang tabunan sa iyang pako. Simbol ba yan na sa gugmas Ginoo nato? Kay kung magawas kas pako sa imong inahan, way siguro kanon kag iring dito, kanon kag bitin, bisag unsa na lay mo kaon nimo. Dinhi bitaw sa inigmisa nato, gihangyo na nako paduol kita diri sa altar. So kamong naas layo, paduol mo diri. Kanilang duha ka linya atong lingkuran. Paduol ba kay di aman diri ang Ginoo. Kay magpalayo ka diha basig makuha ka siyawa. Sige, paduol. Ato nang gihimong role dinhi kay nakita nako nga do na may impact ning liturgical action. Unsa man ang liturgical action? Kana bang gibuhat nato sa simbahan, panhouse misa, do na siya'y heavenly meaning. Kung mo paduol tas altar, pasabot, gisawd nato ang flow of grace. Gidawat nato ang Ginoo. Muna dinhi, Domingo, natay asherits, kay ibutang yun mo dinhi paduol sa altar. Gikan sa altar ba, paduong diha. Nya kana siyang atong desire na maduol tas Ginoo, pamasin kana nga mahimot ang duol niya sa ato yung tinuod nga kinabuhi. Nga siya mao'y atong manluluwas, dili kay kita mao'y manluluwas, siya mo'y atong manluluwas. Maubitang niingon si Kristo, biyai ang tanan ug sunod kanako. Nganong biyaan man ang tanan? Ako may imong manluluwas, di man kanang imong yuta, dili kanang imong kwarta, dili kanang imong balay, dili nang imong bana, imong mama, imong anak. Dili na mo'y manluluwas, ang Ginoo mo'y manluluwas. Diha sa inyo karong balay, kinsa may manluluwas sa inyong mga anak, kamong ginikanan o ang Ginoo? Tubag. Sa inyong hunahuna ba sa inyong balay, kinsay manluluwas sa inyong mga anak, kamong ginikanan o ang Ginoo?
Hinay man. Ang ginikanan nga mangangkon nga siya'y manluluwas, kasagaran ana, guba ginang ilang pamilya. Pero ang ginikanan nga nitanaw nga ang Ginoo may manluluwas, kanang iya mga anak dadon gina niya paduol sa Ginoo, magrosaryo kada adlaw, niya kuan gina sila, magpractice gyud sa mga buhat sa Ginoo, sama anang pagpasayloay, pagkamanggihatagon, pagpakigdait sa mga silingan, o kanang pagsimba gyud kada Domingo 10 dadon ginas ginikanan paduol sa Ginoo. Pero ang mga ginikanan nga naghunahuna nga sila'y manluluwas, kwarta mo ilang dadon na nila ilang mga anak ngadto sa kwarta, paeskwelahon ginagmaayo, kinahanglang nindot gyud ang eskwelahan, kay kun mo graduate ka sa mga prestigious universities, nindot kag trabaho, dako kag sweldo, secured ang imong future. No, bihay man ron mo magsubay. Secured pa ng future ni mo, maggubat na. Ka mga dagkog achievements anang mga taga-Russia, taga-Ukraine, Israeli, mga Hamas, katag-as anak nila mga kinaadman, kasagaran nila, pero tanawa karon nangabungkag ng ilang lugar, nangawagtang na silang balay, katag-as o mga grado sa kasagaran sa ato mga politicians, labi na naglingkod sa Congress, sa Senado, pero tanawa, way hunong away nila, way hunong away. Hilingi ay mong tupad, yung nawa kay kontra karon. Ngutan ako no ba, yung nawa kay kontra? Nawa ro ba manglingi ang uban ay nawa kay kontra? Kasagaran aning dunay mga kontra nga wa pa gyud mag-uli kanang tag-as kay kinaadman, kanang naka-eskwela o mga nindot kay eskwelahan, sama aning nagwali karon. Suway nig yaw. Mo na magguba kay dili man pang Ginoo atong batasan. Diri sa unang pagbasa, sila si Matatias misukol sa hari, kay ang hari nagpakaginoo na. Ilang gipatay ang sinugo sa hari ug kadtong ilang igsuon nga Hudiyo nga nanamastamas sa Ginoo, muhalad sa gustos hari nga paghalad. Ang pagpatay nila sa atong mga tao dili to sala at tubangas Ginoo. Nganuman nipatay sila sa ilatong standard sa una ba, kay wa pa man magpakatao si Kristo, nipatay sila para sa Ginoo. Nya unsa may sunod nilang gibuhat, gibiyaan nila ang tanan, ilang balay, ilang tanan gyud gibiyaan, ug nangadto sila sa kabukiran kay mosukol sila sa hari. Nagtigom sila para sa Ginoo. Sa ilang standard sa una, sakto gito. Pero karon lahi nag-standard si Kristo, dili na ta mo patay. Unsa naman itong buhaton? Magpakamatay para sa atong mga kaaway. Muna daghan kitag mga martyrs. Magpakamatay para sa kaaway. Mao na tinuod nga security sa atong kinabuhi. Muna nga ako nang gi-explain din kanunay, kanang sige na tog pamaligyag slots, paagi nas pagpakamatay. Kana bang ang imong kwarta imbis para imong ihatag simbahan, kay mo na doko dayon nang nasan intro na sa dang slot. Saon man gyud nga ako magining i-relate kay basig maghuna-huna ba nga nang warta ta dinhi, gitudluan ta unsaon pagpakamatay. Kana bang practice og patay-patay, biyai ang tanan nya ihatag sa katilingban, kay kasagaran gud nato mga daw kwaon gid nato kay ako ra gini, bahala mo diha, siguroon ko sa ning ako, di na mo'y prinsipyos Ginoo. Mo na gibuhat sa unang pagbasa, ilang gitan-aw unsay gustos Ginoo ug ilang gisunod, gibiyaan nila ang ilang human
and worldly securities. So salamat sa namalit na tog slots. Kay daghan-daghan na taghalin. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto, adi pa kay dako ang halin, no? Pero niabot na sa 910 ka slots, nya naapay 59,090 ka slots nga available. Pakpakan natong namalit ani. Tag 500 pesos per slot ni siya. Nya ang atong sitiyo kotobra ni ugma, pero murag di pa matingali ni mahurot ugma. Pero ubay-ubay na taghalin. Ang atong halin sa sitiyo or Christ Transforming Union niabot nag 30,089 slots, 9,911 pa ang available. Pakpakan sa nato ang namalit ni ini. Ubay-ubay na tag na distribute ng mga bugas katong tag 5 kilo rice na hurot-hurot na tingin atos bukid og distribute nya karon padayon patag distribute nya nasa tay na ayo nga mga balay, mga tulo naman tingay kabalay or upat na ba ang atong napaayo nya say sinta ni kabalay ang atong labing minos atong ipatrabaho gikan aning atong sitiyo. So naapay 9,911 nya nasa tay 60 slot challenge ani nga tag 6,000 per challenge. As of yesterday nakadawat na po tag 252 ka 60 slot challenge. Ang ato sang DSAP katong investment slot diha sa atong pagpalitan ng yuta murag okay na gyud kaayo. Ang atong halin niabot nag 137 ka slots, tulo na lang ka slots ang nahibilin. Mapakpakan na to. 140 man eh. Nga na'y gasigig text nako, nag-text atong sekretary nga magpa-reserve. Nya kay jutay naman lang ni, kung ikonsulta ang uban nato diri mga sinaligan sa atong finance o sa PPC, ato lang kuno ni siyang punan. Kung naapay gusto ninyo nga mopalit, aning atong investment slot, ato ning maximum 100, pila naman ka? 140 man eh. Punan talang nagkuan. Bisag mga 30 ka slots. Mo na lang na last, no? 30 ka slots. Mahimo na ning 170 ka slots. Gikas 140, mahimo ng 170. So, napatay 33 open na slots. Pero, on or before December 25. On or before December 25. So kung inig December 25 og mahurot ning 33 slots, okay. Kung di sad mahurot, kutob na lang kita diha pagpanawat December 25 kaning tag 500,000 man eh with 25% interest per annum. Kay magamit sad nato inig pasugod nato sa atong kulumbari. So kining atong gibuhat ato ning gitumong sa pagpalambo sa simbahan ug pagtudlo nato unsaon pagbiya nining atong mga salapi aron atong ihatag sa katilingbanong kalambuan ug malipay ang Ginoo niini ug kita sang tanan iya sadtang panalipdan isip katilingban isip simbahan ug mao ni ang gusto ni Kristo nga iya kitang magakos maaktibo ta sa simbahan. So kamong mopadayog palit og slot, manindog ta.